Kamakausa maayong buntag sa tanan. May muta ka sa Palihog igna imong tapad nga nalipay ko kay naa ka. nalipay ko kay naa ka. Basli dayon, igna dayon nga salamat nga sa sunod na pod. Salamat sa sunod na pod. Oh. Mga igsoon sa panahon kung ang uban sa inyo nakagraduate na, kung sa una dasig kita mag-eskwela kay atong giapas ang award nga perfect attendance, nganong di man nato na kaya himuon sa simbahan nga kani panglangitay man eh. Amen. Yep. Amen? Basin unya ang mga absinot dito sa bangag sa langit isulod. Mga absinot. No? Naata karon sa ikaunom nga Domingo sa ordinaryong panahon o sunod simana mo pahuway sa takadyot sa ordinary time kay atong sudungon ang gitawag nato nga panahon sa Kwaresma, no? Sugod karong umaabot nga Miyerkules, no? Pagsugod sa Miyerkules sa Badles, sugod na pod sa Kwaresma. O ang atong ebanghelyo karon naghisgot kini mahitungod sa pagkausab, no, sa dagway ni Kristo, the transfiguration of Christ. Okay? Mo nang atong tema karon gipadala kita aron sa pagpaambit sa atong nausab nga kinabuhi ngadto sa kalibutan. The word transfiguration means a change in form or appearance. No, ang word kuno nga transfiguration nagpasabot kini nga pagkausab sa itsura. Okay? O ang ubang meaning nag-ingon nga an exalting, glorifying, or spiritual change. Makapahimaya or espirituhanon nga pagkausab. Sa atong ebanghelyo atong nadungog kung namati kita pag-ayo, no, atong nadungog mahitungod sa pagkausab sa dagway ni Ginoong Kristo. It was not a physical change, but it was more of a manifestation of the glory of God in physical form. Dili ni literal nato sabton nga literal nga nausab ang iyang dagway nga nahimong Jericho Rosales ang dagway ni Ginoong Kristo. Dili ana ba? No? Kundi ang himaya sa Dios, no? Mipadayag diha sa iyang tawhanon no nga hulagway. Nakita sa iyang dagway ang himaya sa Dios. Mo nang atong ebanghelyo nag-ingon nga misanag ang iyang dagway. Hayag kuno kaayo nga di nimo makita lisod tan-aw nimo, di ba? Mo atubang gani ka sa adlaw, di ba? Di ba suwaw kaayo? Di na ko ma-imagine kung unsa ka suwaw pa kaysa mag-atubang ka sa adlaw ang himaya sa Dios. No? Nga wa kay laing mahimo kundi muhapa na lang ka tungod sa grabe kasanag. The gospel of the transfiguration reminds us that God should be manifested daily in our lives. Ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdom ni kanato nga gikinahanglan nga mapadayag si Kristo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. By living a renewed life in Christ. Pinaagi sa pagkinabuhi o bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Ingana ang pamaagi nga mapadayag nato si Kristo sa atong kinabuhi. In 2 Corinthians chapter 3 verse 18, ikaduhang Korinto 3:18, si San Pablo nagpahinumdom kanato nga gibag-o ta sa Dios pinaagi sa iyang hulagway, himaya ngadto sa himaya. 2 Corinthians 3:18, kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo pinaagi sa atong mga naong nga dili tinaptapan. Busa gipang-usab kita ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Ang maong himaya nagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu. We are being transformed into the image of God from glory to glory. Himaya ngadto sa himaya. Okay? Renewed life, bag-o nga kinabuhi. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, no?
Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na og ang bag-o miabot na. Pangutana inyong kaugalingon, bag-o na ba kong binuhat? Pangutana inyong kaugalingon na bag-o na ba ka kong binuhat? Kamoy makatubag ana, mo na pagsulod na to ganina, di ba? Unsa gisulti ni Bishop, igna imong tapad pagbag-o na. The question is, nabag-o na ba gyud ta? Are we different 20, 30 years ago o karon? Okay? And the scriptures are very clear. Klaro kaayo ang mga balasahon, ang pulong sa Dios nga kung kinsa ang nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Okay? Mga igsoon, kung muduol di ay ta sa Ginoo, ayaw pag-expect nga maulang gihapon ka. Pag-expect gyud nga bag-uhon kas Ginoo. Amen ba? No? Mo nang mangumusta bitaw tao sahay. Musta naman ka? Usahay ka na atong Pilipino bitaw nga tubag. Maura gyapon. Sunod yung kita, maura gyapon. Kana nga kinaiya, kana nga klasis tubag mo nang tubag sa mga taong tapulan. No, kay ang taong tapulan, perting gahiagi kay na pabag-uhon. No, maura gihapon. Pobre lang gihapon. So tuoy nakita mo pobre lang gihapon. Unsa man ang klase nga tubag, dili man na pang Kristohanon nga tubag. Yawanon man ang nga tubag na. No? Kay mo man ay gusto sa yawa nga dili ta mabag-o. Ang gusto sa yawa nga malubong ta sa atong karaan nga mga pagkinabuhi, karaan nga mga batasan, karaan nga kinaiya. Pangutana, gusto ninyo na? Ha? Patasa ka mo't kaysa gusto na? Wala man di ay. Di ba? So the next time nga ninay mangumusta sa inyo, igna nga improving gihapon. Ano ba? Nag-improve di kay kumingkag maura gihapon. Ang imong naong maura gihapon. Kung pangit ka, pangit jud ka. Ha? Wala tayo mahimo na na. Pero dili man na maong importante. No, kay gwapa or gwapo, kaunon ra gyapon kaswati. Sudahanon ra gyapon kaswati, ini kamatay nimo. Pero ang kuan ba, kanang attitude na to magsugod man guna diri sa atong batasan. No? Sa kasing-kasing. That's why we have to be renewed kay nahiusa man ta diha ni Kristo. Okay? We are a new creation. Bag-o na tang binuhat. Timan ini remember this. Even if anyone has a sinful or scandalous past, that person can still be redeemed and renew his life. Bisan pa, ni bisan kinsa ninyo, ang adunay makasasala or makauulaw nga kagahapon, timan-e nga pwede paghihapon ka maluwas o pwede nimong bag-uhon ang imong kinabuhi. Amen? Ayaw mugtuoan ng mao na gid ni ko, mao na gid ni. No? Daan na ginis pagpalit. Kung maldita na gid ko hangtod sa hangtod. Asas. No? No? Dili ta mo ingon ana. Kay kaya ta bag-uhon sa Dios kung magpabag-o pug ka. Ha? Kung willing pug ka, andam pug ka nga magpabag-o sa Dios. Pero kung dili pug ka, mao gid na. Mo nang madadaan nimo na hangtod sa hangtod. Bisan pa ang tao nga makasasala gid pag-ayo. Ang tao nga daghan og mga kaulawan sa iyang kinabuhi, iyang nahimo, pero kaya nang bag-uhon sa Ginoo. Kay kanang tawhana, ikaw na. Tanawan na imong tapad, kanang imong gitan-aw nimo nanay makauulaw nga kagahapon, daghan nag mga sala nga nahimo hangtod karon wa pa nakakumpisal ang uban. No? Naanay mga isyu sa kinabuhi, isyu sa katilingban. Nagpakauaw na sa iyang kinabuhi.
Pero ayaw pag-ingon nga dili na siya kayang baguhon sa Ginoo. Kay bisan ang pinakagahi nga kasing-kasing kayang pahumukon sa Ginoo. Amen? Mao na mga igsoon, dili jud ta maghukom. No? Di ta maghukom sa atong isig katawo. Kay ang maghukom sa iyang isig katawo, hukman usab sa maong sukdanan nga imong gigamit. Mga igsoon, not only that our lives should be transfigured, dili lang ang atong kinabuhi maoy angay, mabag-o or mausab, but kinahanglan pod nato nga ipaambit ang atong nabag-o nga kinabuhi sa tanan. Okay? Dili pwede nga kita-kita ray nakabalo nga nabag-o na ta. No? Kinahanglan ipakita nato na sa uban, ipakita nato sa kalibutan. Mao bitaw usahay masawayan kita. No? Simba-simba, mao ra man gihapon. Okay? Wa man ta nag-ingon nga insakto ng ilang paghukom. Pero ato pod untang pamalandungan atong kinabuhi nganong nakaingon man sila ana. No? Kay wala siguro nato gipakita. Okay? Matthew chapter 8 verse 15, and you will know them by their fruit. Ug mailhan nimo sila pinaagi sa ilang bunga. Kung tinuod nga nabag-o or gibag-o sa Dios ang atong kinabuhi, makita na mo reflect na sa atong pagkinabuhi. Okay? Gibag-o ka sa Dios pero ulitan ka lang gihapon. Gibag-o ka na sa Dios pero hilabtonon ka lang gihapon. Moingon ka nga nagasimba na ka kada Domingo, nagakumpisal, partake sa sakramento, ug uban pa. Pero kusog ka gihapon mo chisme sa imong silingan. Okay? Evangelize man ako, pader, evangelize. Evangelize sa imong mata. No? Evangelism ni pader. Evangelism nga daghan panglibak, gamay evangelism. Di ba? Kinanglan makita diya sa atong pagpanulti, no, sa atong mga lihok, sa atong mga binuhatan. Okay? Mo na mga igsoon dapat mo reflect gid na siya. Kay matud pa sa scriptures, out of the abundance of the heart the mouth speaks. Kung unsay naa sulod sa imong kasing-kasing, mugawas na sa imong baba, no? Ang atong ebanghelyo ni adtong Domingo, datong miaging Domingo, naghisgot may tungod nga mahimo daw tang asin og suga sa kalibutan. Di ba? Asin tungod kay maghatag ta og kalami, no? Sa atong mga kaigsuonan sa ilang kinabuhi. Suga kay kita gidala nato ang kahayag ni Kristo aron ang mga naa sa kangit-ngit madanagan. Pero kung imo nang taguan ng duha, mahitabo ka na. Kanang suga, kung imo naalagi kay suga pero imong gibutang sa ilalom, mahayagan di ay ang tibok panimalay, dili oy. Ibutang gini mo na sa lugar kung asa habog ug makita siya aron ang hayag mo spread. In the same manner, kung tinuod nga nagibag-o na ta sa Dios, atong ipakita dili sa pagpasikat nga pamaagi, no? Ambot pasabot nga mo reflect gina siya. Mga kaigsuonan, we do not only live in this world for ourselves. Thank you, Jer. No? Wala ta nabuhi ni ini nga kalibutan para lang sa atong kaugalingon. We live our lives for the benefit of one another. Nabuhi ta para makabenepisyo ang matag usa kanato. Okay? Wala lang ta nabuhi para sa atong kaugalingon. Nabuhi ta para sa usag-usa. So kamo nabuhi mo para namo, kami pod nabuhi pod para sa inyo. Okay? We exist for one another. Nataw ta ani nga kalibutan para sa usag-usa. Share your transfigured life to the world. Ipakita, ipaambit
ang imong nausab nga kinabuhi ngadto sa kalibutan. Igna ang kalibutan pinaagi sa imong kinabuhi kung unsay gibuhat sa Dios kanimo. Tell the world through your life what the Lord has done for you. Amen? Say man God, we do not need to brag about that God has changed us. Dili na ta kinahanglan pa nga magpahibalo sa atong mga silinganan nga, oy, gibag-o na ko sa Dios, born again ako. Oo, kada Domingo na ko simba. Na, dili na kakuan ako, kumpisal na ko, balaan na kay ko. Just by looking at your life, pangutanan ko galingon, kung ang imong kinabuhi lang tanawon, makita ba diya si Kristo? Is God seen in your life? Sa atong mga pamilya, diya sa atong panimalay, makita ba si Kristo maoy tag-iya ana nga panimalay? No? Kanang bitaw say kanang sa atong tagsa-tagsa ka balay, just by looking at our homes, usay makita na nato or ma-discern na day nato unsang klaseng pamilya ang nagpuyo dinhing balaya. Yeah. Tistingin ka ninyo adto mo sa balay sa uban. Makita ninyo unsa klaseng pamilya ang nagpuyo dinhi. No? Kung ang pamilya nga nagpuyo anang panimalaya gubot, makita man nimo sa balay pod. Balay gubot, no? Way tao, tauan rin noon. Pero way tao. Makita nimo the way they do things, makita nimo kung sa ilang pamalakad sa ilang balay. You can easily tell what kind of family lives in that house or in that place. Man, that's the big question para natong tanan. Makita ba sa atong kinabuhi? Tan-awon lang ta sa uban, makita ba si Kristo? Or ang atong kaugalingon mo ay nakita nila? Ha? Kanang taong hambugiro, di kini mo makita si Kristo ana. Garbo hinoon imong makita. Ano man, puno man sa sayang kaugalingon. No? Pero ang tao nga naay Ginoo sa iyang kinabuhi, you don't need to brag. Pakita lang sa imong pagpanulti, sa imong pinulungan, unsay gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Never be ashamed of what's in your past. Ayaw kaulaw kung unsay nahitabo sa imong kagahapon. Yes, walay perfect nato pagaigsuon. Daghan tag mga nahimo nga mga dili mao sa atong kinabuhi. Even before nga wala pa ta nahimong Kristohanon. Pero ayaw kaulaw ana. Kay maunay gusto si Yawa nga matrap ka ana, mas stuck ka ana, mablubong lagi ka ana. Nga mura na imong una-unaon. No? Never be ashamed of what's in your past. Move forward in the future together with Christ. No? Padayon paglakaw ngadto sa imong kaugmaon uban ni Kristo. Allow God to take over your life. Tuguting ang Diyos mo ay magmando sa imong kinabuhi. Okay? Transfigured life, no? Nausab nga kinabuhi. Through our words, through our actions. And immediately the people will know that there is really God in you. That God is with you. Kita nga simbahan din ta kinahanglan manghinambog pa nga natay Dios dita maing ngalan-ngalan ta sa atong simbahan Emmanuel din na Because nasayod na ta that God is with us. Whether we feel God, we see God or not, we know that God is with us. Why? The very presence of Jesus in the Eucharist is a clear sign that God is with us. Amen? Tapos, sa ato pong mga komunidad, sa atong mga kasilinganan, ipakita po nga taga-CCR gidi ay mo. No? Nga, mga buutan, manggiyatagon, katawang uban, no? Santa Rita ko pa din. Diba?
Sa dili ba mo reflect ang atong pagka-CCR sa atong mga kasilinganan, no? Mga silingan raunta kaubag simbahan, nagkagubot, no, nag-away-away. Mura mo sa mga tala mga taga CCR na simpre ang libak sa pikas. Mga taga CCR nanggiaway ra tungos utang. Diba? You carry that identity with you. Ato nang gidala-dala nga kuan. Taga CCR. Taguna-una dito naglilinyas ayuda bagagnaw sa nagbakwit. Diba? You carry that identity with you. Dala-dala nato na no nga hulagway nato. So ipakita nga mga taga CCR ta, mga buutan ba taga CCR? May mga dagways buutan be, pakita ko be. Sis. Dagway buutan matulog. No? Og labaw sa tanan, no? Ang tanan nga himaya ngadto lang sa Dios. Amen. Makita ang himaya sa Dios sa atong kinabuhi. Palihog manindog.